maayo ug maluluyon. Mao ni ang standard sa ato nga pagtuo ngadto sa Dios. Diin ang Dios bisan sa atong pagkamakasasala, bisan sa atong kadautan, mipadala gyud sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron magpasakit, magpakamatay, apan nabanhaw aron kita makaangkon og kaluwasan. Dili man ta angayan nga higugmaon pa sa Dios tungod sa atong kadautan, tungod sa atong pagkamakasasala. Apan ang Dios gugma man gud. Ug mao baya nga dunay gisulat si Pope Benedict XVI nga diin ang kining iyang gisulat giuluhan og Deus Caritas Est. God is love. Nga sa ato pa ang Dios dili magbudhi sa iyang kaugalingon kay siya gugma manggod ug ang iyang gugma way puas, way pinalabi, way sukod. Nga bisan pa man sa atong kadautan sa atong pagkamakasasala, ang Dios maayo ug maluluyon. Ug maubaya nga karon niining atong nadungog nga ebanghelyo, si Jesus nihatag nato niining maong mensahe. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Baya makaingon ta nga pagkalisod niining maong sugo ni Jesus. Panbaya mga kaigsuunan kung ang Dios maubay magpuyo dinhi sa atong kinabuhi. Naa ang kalinaw, naa ang kalipay, ug naasab ang gugma, kaluoy ug pagpasaylo. Nga diin atong tugutan ang Dios sa pagpuyo dinhi sa atong kinabuhi. Ug wala na ilaing pangitaon pa nato. Kay ngano man, we have God who is everything. Maubaya nga mga kaigsuunan, kining atong ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga kaanindot unta nga bisan ang atong isig katawo mubuhat og dautan dinhi nato, apan tungod kay naa ang Dios dinhi sa atong kinabuhi, dili ta magbaton og kasuko, di ta magbaton og hunahuna sa pagpadimalos. Walay kasina dinhi sa atong kasing-kasing. Walay tinguha nga mo palabi-labi ta ngadto sa atong isig katawo. Mamuhal ta sa atong isig katawo. Kana bitaw karon sa atong panahon, mura ba og daghan kaayo ang manag-away tungod kay kana bang mura ba og daghan kaayong mga bintahador kana mamintaha ba? Pananglitan, nag-drive ko og jeep nga di pasahiruan. Kana bang ubertikan jud ko niya siradan kay ngano man para siya makauda sa pasahero. Kana bang kung ang imong kasuko
maoy magpatigbabaw, kung dili man gani nimo na banggaan ang kanang maong jeep nga namintaha, imo gyud nga pangitaon ang driver ana ug walang takaybaw unsay mabuhat. Ingon ini, apan kon ngalinawon ang imong hunahuna, naningkamot lang ka nga naasab nga unta mabuhi sab ka sa imong panginabuhi. Ang Dios baya gatan-aw ang katong mga mamintahay noon, mao gyud hinuoy kana bang maglisod hangtod sa hangtod. Ug ikaw nga malinaw nang imong una-una, malipayon ka. Doon na pa noong kay dako kayong madala pauli. Dili tingali sa kadaghan sa kwarta. Sa kadaghan nga imo nga mga madala nga kwarta tungod kay daghan kag pasahero. Apan kana bitaw iniguli nimo ang imong mga sakop sa pamilya, makakita nimo nga bisan tinuod nga ilang may bawan nga kapoy kayo kay tibok adlaw nga pagpamasahiro, yet there is this joy in your face. Makaingon ba dayon nga ang panalangin ba sa Ginoo maabot diha ni ining maong panimalay? Ang asawa, malipayon kayong mangandam o pagkaon. Ang mga anak, andam kaayong mo tabang sa mga ginikanan, maningkamot sa pagtuon, nga naman. Kay there is this aura, the blessing of God, niining maong panimalay tungod sa aura nga gidala sa amahan sa iyang pagpauli. Ingon ni aya niini, no? Pero kung ang ato bitang huna-huna nga kana bitang mabintahaan ta, dunay mga tao nga magyaga-yaga, maghimog dautan dinhi nato, unya naa bitaw ang kasuko ug gani sa huna-huna pa sa pag kanang panimalos, kay naa ang pagdumot. Pagka makaluluoy, ngano man, tungod kay ang kasuko, ang pagdumot, may imong dadon sa pagpauli ngadto sa imong balay. O ang kinisiyang maunga vibration of anger, the vibration of the thought to avenge, mausay imong mapasa ngadto sa sulod sa imong panimalay. Mao bitaw nga kanindot, no? Nga sa dili pa di ay tamo biya sa atong panimalay aron tamo trabaho, kana bitaw manguros ta. Pangandoy ba nga Lord guide me, Lord be with me, no? Pangandoy nga ang Dios naa kanunay uban nimo. Panalipdi ko, Ginoo, nga dili ko mahitumpawak ngadto sa kadautan. Ingon nani. Ug mauni siya baya kaha ang buot ipadangat ni Jesus kanato karon. Nga unsa man dia ining pag-ingon niya, higugmaa ang imong kaaway. Una sa tanan, ayaw pangitag kaaway. Pangitaa ang gugma. Pangitaa ang kalinaw. Pangitaa ang tinguha sa pagtabang ug pagalagad. Pangitaa ang kalipay. Ingon man niini ang maanindot kaayo nga mensahe ni Jesus alang kanato karon. Kaya ang kini di ay gugma, mao di ay ni ang gugma nga diin atong naambitan gikan sa Dios. Ang Dios maayo ug maluluyon. Ang Dios mapasayloon.
The joy of forgiveness. Ug mao man ni siya nga dinhi karon pagpasaylo kay pasayloon sab ka sa Dios. Buhata ngadto sa imong isig ka tawo, ang buot nimo buhaton sa imong isig ka tawo, diha nimo. Kanibaya siya makaingon man ta nga doon naman ko'y mga tao nga mga kana bang mga magdala og kalagot, no? Bitaw tinuod. Pero kung imong baslan og kaayo kining mga tawhana, no? Basin baya nga sila sa magkakita nga bisag giunsa tingali ka pagdaot, giunsa ka pag biay-biay, yet you offer them smile. Dunay duha ka hitabo. Either maglagot na sila samot nimo or mausab sila diya sa ilang panglantaw nimo. Mao man ni siya nga kana bang kung buhatag ka og kaayo ngadto sa imong isig ka tawo, kaayo rasab ang imong madawat. Kung imong ihalad ang Dios ngadto sa imong isig ka tawo, naa ang Dios magpanalangin kanimo. Nakakita bitaw ko og kadang usa ka poster. Unya ang kining poster nindot kay tan-awon kung imong tutukan kana bang makabaton kag kalinaw kanindot sa lugar, no? A very peaceful scenery. Mga bungtod, mga kahoy, unya sa tumoy ni ining mga bungtod dunay snow, no? Kanang bugnaw kayo ba, no? Unya sa ubos ani do na bitaw kanang nagdagayday nga tubig, no? Limpyo kayo ang tubig. Nga ikaw nga magtan-aw ni ining maong poster, kana bang there is a certain peacefulness. Naa ang kana bang malipay ka nga magtan-aw lang ani, no? Nga tingali sa kagubot sa imong una-una diha sa imong pagtan-aw ani, malipay ka. Unya nadayo gibutang dito sa ubos nga caption, no? Speak kind words so that you can hear kind echoes. Singgit sulti og maayo ngadto sa mga kabukiran aron makadungog sab ka nining mga lanog nga mga maayo. Nga sa ato pa muingon ka, gwapo ka, no? Ang kanang lanog nga imong madungog muingon sad, gwapo ka. Ano? Pero muingon gay kag bati kag naong, muingon sa nang lanog, bati kag naong. Tingali makabantay pataan no? Pero ambot lang karon sa ato nga mga kabukiran, naa pa baka ng lanog bitaw kanang echo. Kay magtan-aw tingali ta sa atong kabukiran ron, muraman og kana bang nakayag na. Kana bang atong makita nga there is so much damage that is done to nature. Bisan sa atong pagtan-aw, murag mahiubos ta. Di na ta makasinati og kana bang daw kabugnaw sa atong palibot. Kay ngano man, nagayot na ang ato nga kinaiyahan. Ngano man, tungod ba ka ni, nga ang tao mismo bitaw, naa na ang iyang kanang kasuko sa iyang kaugalingon, naa ang iyang pagdumot
diha sa iyang kaugalingon. Ug tingali kaha, naasab diha sa iyang kaugalingon ang kinbitawng tinguha sa pagpamintaha, nga alang niya muraog okay lang ni akong buhaton, kwartahan man ko, no? Aron nga musamot pa gyud ang akong kaadunahan. Ingon ana siya. Ug mao gani nga ang nabuhat sa tao ngadto sa iyang isig ka tawo kadaot. Mao gani nga karon gipahanumduman ta nga pasilan di ay pagkaanugon nga gihimo nato nga kaaway ang atong isig ka tawo. Gihimo natong kaaway ang atong kinaiyahan. Ug dili na nato makita ang Dios nga mao ang gugma. Mao bitaw nga kining sa dili pa nato ni humanon ang ato nga pagpamalandong, tuguti lang ko nga muasoy ko ninyo niining maong sugilanon nga dihay mga ginikanan nga duna sila anak nga babae, gwapa, hapit na makahuman sa pag-eskwela, maayog utok, apan dihay upat ka mga lalaki nga kanabang mga barumbado, gidagin nila ang maong babae, gipahamuslan o pagkahuman ilang gipatay. Ang kana bitong kalagot sa mga ginikanan nga kana bang makaingon sila, wa na ang among anak nga mauunta ang among paglaom. Ug naningkamot sila pagpangitag hustisya, no? Ug nadakpan yun ang upat ka lalaki. Ug tungod kay na kitaan man yun nga sila maoy nagbuhat yadtong dako kayo og linuog nga buhat, gisintensyahan sila og death penalty diha sa electric chair. Mauto nga napriso to sila, and after 3 years niabot na gyud ang panahon nga sila sintensyahan ni adtong electric chair. Ang mga ginikanan na kaingon gyud kini makabaos na gyud ta ani. Mauto nga gipaadto sila, gilaray to ang kining upat ka buok, gitabunan ang naong, pero nakita gyud sa mga ginikanan ang kinibang kapintas, kaluog. Ug nihangyo gani ang amahan nga moingon siya nga ako ragoy kanang on sa plangka. Mauto nga wala siya tuguti, apan mauto nga namatay gyud diha sa electric chair ang kadtong upat. Ug karon nangutana dayon tong mga pulis, karon unsa man nakakita na mo justisya? Dili pa. Ang kamatayon sa among anak, dili makabugti tong ilang kamatayon. Mas maayo pang patsyon to silang kanapo. No? Ang kalagot ba sa ginikanan? Ug mauni ang nagpabilin diya sa ilang kinabuhi nga bisag patay na tinuod tong upat ka tawo, apan naa nila ang kasuko, naa nila ang pagdumot, nga magkakita silang mga laki, mga batanon, ang ilang kalagot ba nga ingon ana hangtod nga miabot sa panahon ba nga tungod ni ining ilang gibatunan
nga kasuko og pagdumot. Nangasakit sila. Nangasakit. No? Ingon ana, no? Nga makaluluoy na ayon sila. Unya nakaingon sila nga no? Pahala na ni. No? Pero hangtod nga dunay nakasulti nila. Pangayo mong pasaylo. Dili adtong upat ka tawo. Pangayo mong pasaylo sa Dios para sa inyong kaugalingon. Kaya nakahibaw mo, dili ang kadtong upat ka tawo, ang upat ka batan-on mao inyong kontra. Apan karon, ang kontra ninyo mauna ang inyong kaugalingon. Ask God for forgiveness diya sa inyong kaugalingon. Kaya ang worst enemy karon ninyo ang inyong kaugalingon. Ug maayo na lang nga ang kana bitong lamdag sa Espiritu Santo miabot ngadto sa mga ginikanan. Mitulo ang ilang luha. Tinuod dili na mauli ang ilang mga anak. Ug dili na sab nila makita nga nakabaw sila niadtong upat ka batan-on nga naglugo sa ilang anak. Apan karon ilang nakita nga the only remedy diha sa ilang kinabuhi aron nga naa ang kalinaw, naa ang kalipay, mao to look up and ask God for forgiveness. Lord, pasaylo ako. Pasaylo ami. Ingon ana. Ug mao ba kani ang gipasabot ni Jesus karon nato? Pasaylua, higugmaa ang imong kaaway. Kay basin baya ang labingilan na kaaway na nato mauna noon ang atong kaugalingon. Ug wala lang ta makahibalo na ato na noong gi-project ang atong kaugalingon ngadto sa atong isig katawo. Ug mao nga maningkamot ta nga diha sa ato nga pagpamalandong karon, diha sa atong pagkakita nga ang Dios maayo ug maluluyon, that it is only God who can give us peace, joy, forgiveness. Amen. Manindog palihog.